Hello everyone, Char. So mayong adlaw kaning tanan namo tigpaminaw ug tiglantaw sa among videos dihang dapitan namong mga higala. So mao na among gi-prepare gahapon nga paniudto nilaw. Oy so natay kamunggay, talong for torta. So while ga-prepare ta para sa tong nilaw oy gahigop-higop pud tag kape para mainta ang atong tiyan itang panuhutan no. So the best ang for potassium sa atong lawas, potassium intake na atay saging. Yay! So nakahigayon og palit og saging kay sobra sa budget. So nga mo ni ang atong mga ricados no, sibuyas, talong, dako sa luya pero di na to doon. So nakahigayon og palit og dakong luya kay mura ra man ang luya no. So sana all mura. Sana all barato. So mo na tong mga ricados, butang atong kamati. So instead of kalabasa, so lamin po na kalabasa kay good for eyesight. Wow. So we prepared to put kamote. So the best jud ang nilawoy kung naay kamote kay tamis-tamis ang paghigop sa sabaw. So mao nang ang paniudtog sa mga higala. So ang among isagol is tilapia. So gihugasan na ang tilapia, gi-prepare na mo ang tilapia for prito. So nagigayat ng ubang mga gulay. So napud tay kaning pechay, napud tay kaning sitaw, so batong. So as per request, Char. Sa akong pinsan no, lami ang kaning blanch nga ganas or talbos ng kamote. So amo ning lapuan para ituslo-tuslo no, para ma-enjoy pud tuslo-tuslo sa nilapuan nga ganas or talbos. So mao nang among mga ricados, mga ingredients para sa among nilawoy nga sudan gahapon na among paniudto. So gibudbura nato ang tilapia ug kaning asin para mawala yang lansa no, para lami ang pagkaprito. So first things first, Char. What we're going to do is first nagluto ta sa nagprito ta sa kaning kuan, kaning tilapia. So while gaprito ta sa tilapia, so ga-prepare ta sa ubang pang mga bahin sa mga gulay nga atong isagol sa tong nilawoy no. So natay talong. So ayan si JV naghagpat sa kamunggay, nagpatabang ko no para madali kay mag-late namin naka-prepare ng aning among paniudto. So first thing we're gonna do ay nagprito miga kaning tilapia. So mao na among pritong tilapia. So naapod mi kaning okra, mao nang among mga gulay nga ipamutang namo sa among nilaw. Oy koy lami jud ang daghang gulay butang sa nilaw. So mao na ang luya, dako kay luya kay barato ang luya. So nag kaning hiwa sa luya. So ubang pang mga ricados nag-prepare. So most of the days gyud no, in a week managid mi among sudan gyud is most of the day gulay gyud siya kay murag mo na makapalagsik sa mong kalawasan ng gulay. So the best gyud ang gulay mo na imong lifestyle. So gahiwa tas kaning kuano kaning kamote. So ang kamote kulay-kulay orange siya kay mas tamis ni siya nga kamote siguro nga klase no, lamin ihigop sa sabaw. Base na dukot na tong atong tilapyang prito no. So i-check sa nato kadiyot ang atong pritong tilapia. So mao na atong isagol. So choice lang na ninyo kung sa isagol niyo sa inyong nilawoy or diningding na sa Tagalog siguro ng nilawoy. So nilawoy sa Bisaya no. So mao na among we prepared to put tilapia sa among kaninga nilawoy. So nagahiwa ta kaning sibuyas. So mas tipid tips ni nga sibuyas kay naanay kaning kauban sibuyas Bombay kanang niyang kaning unod ba kanang bilog. So lami ni ka lami gini malasa ni ang atong kaning kuan karon nilawoy kay natay mga kung unsa ray among available nga ricados nga agbutang nga among mapalit. So mao ra na among ibutang kay mao pud ni style namo sa among pagbuhat sa nilawoy no. So kanya-kanya gud tag style choices na nato kung unsay ato ibutang, pwede pud butangan nato kaning ginamos or kaning bulad ang atong nilawoy. So choice lang na ninyo or kanang unsa pa na ibutang kaning unsa pa nang ginamusa kanang uyap ba, mao na siya. So para sa atong tortang talong, so medyo late naman ang atong preparation karon no. So lapuan na lang nato ang pang tortang talong. So mas nindot ni siya, mas lami og kanang ihaw or kanang sinugba. So para mas madali, so option po ninyo ni siya nga kung unsa inyong buhaton. So mao ni ang kaning tanglad butangan di nato claim taning tanglad butang sa nilawoy. So amo nang kaning tanom ni mama diha na sa natad. So mao nang tanglad ni mama. So mao ni atong finished product sa atong pritong tilapia. So next is tortang talong. So mao ni siya ang tortang talong finished product sa atong tortang talong ug tilapia. Yehey, ready to cook for our nilawoy na. So mao ni ang among gi-prepare nga kanon para di mabitin. So good for 10 persons man siguro ning among gidungag nga kanon no, para di gid bitin, di gid siya kaning kuwang ba. Mo na giingon sa akong lolo sa una nga kung magdungag ka na jo mas maayo gining sobra daw kaysa kuwang para kung naay mo abot so makakaon pa o di ba. So mao na ang among gi-prepare nga kaning kanon. So mao na ni ang finished product sa among nilawoy. Tara, dan na. Mga onat na ninyo mga higala. O ayan, gitilawan na dayon. Higop din sa sabaw. So mao na ni nga among paniudto gahapon. So busog kayo mga person. So let's eat. Mga onat na ninyo mga higala.
Ayan, murag lami kayo ang paghigop ni mama sa sabaw no, so niangay gid siya sa sabaw kay tamis-tamis. So after na mong mangaon gipakaon na mo among itoy nga among alaga o di ba ka cute kaayo. So palitan na namo siya makatugbong o kanyang kananan kay pa nakatugbong ang mga person. And that's all for today's video. Ang yung Bisayang Higala, Dechi Paderes Habagat. Thank you for watching.